may pagbalik sa to YouTube channel. Oh, may adlaw yun to na putang shit. So karon guys, maghulbod na bulag duwa. Putang shit na anak po itay duwa ka pangutan nga tubagon. Karon maghulbod lang tag isa diro. Ang bilin lang nga ni guys, tuwa na lang kabuok. Tuwa na lang. Dayon magpili tayo isa lang kabuok. Ang upiliyo na ni guys, kaning taas. Kaya marag curious kay ko ni bagus si sulunan ni ba. Mo na akong basaw ning taas kaning pa siya. Ambo to si sulunan ni guys, pero ato na nga bliyan ni guys. Kato na basaw excited na kaya putang shit. Kinsa lang puga eh. Mao niyang pangutana guys. Putang shit. Mao niyang pangutana. Ato basaw ni putang shit. Kung ikaw pinakaisog sa kalibutan, unsaon man nimo pag-atik og uwat imong asawa nga sige kag pamayit buwang talira kayo. Ang nag-comment na ni guys Casey Karen Austero. Buwang ako man ni asawa kalos ato man ka nakabalong ka YouTube ko piskot sakpan na. So guys, wala giti atrasan pangutana bisod pag-asawa ni mo na nangutanahin comment ni mo dira sa YouTube. Tubagon gihapon na to nga buang be palag under. Isu guys, tubagon na to niyang pangutana. Tubagon na to na. Kung ako'y pinakaisog tapos asawa na pag-atik og uwat ang asawa nga dahil sige kog pamayi akamatay guys. Tagaan na og tips ang talira gawin na putang siya. Talira kayo na. Unsaan man daw ni mo be? Sa kung mutubag ka karon, masakpan man kasi imong asawa. Labutang shit, watay labutan na, nabuwang pangutan na, tubago na to na. Ako'y pinakaisog, nasigog pamaya, di muli mo sa mga buwang talira kayo na. Nani yun na oh? Muli ka, tapos dagag yung lipstick ng imuang sanina, dira, buwang talira kayo tubaga na. Mingon ra kaniya nga. Ay napangilabot dira, nagtisting lang may ganyan, mga tister sa lipstick ba guys, wala na mo kuan bagid sa sanina. Ang purpose na iglab balang taon itong maibot ba o dili? Oh, ingana ra ka sa yun guys, talira kayo tubagong guys, putang shit, ingana ra na guys. Dayon guys, nag-uban mo sa imo ang mga bayi, din nag-lodge mo dito sa hotel. Putang shit din masakpan di kasi mo sa putang shit. Ingan niyo na rin mo na. Inigawas ni mo mag-aabot mo dito sa entrance dito sa may hotel. Saan man ni mo? Ingan na rin kadali guys. Mingo man din mo asawa o po. Lalay ka dire. Doon sa mga dire. Putang shit. Tubag na yun ka guys. Paluoy-luoy din kag mga mood like this ba? I love ka ng nagtrabaho mga kudre sideline ba? Tigmap sa sahog, tiglimpyo sa CR, kay may nalang ba sideline o tigkurto? May nalang pud ni. Dayon dili man dayon namutuoy mong asawa, moingon man dayon nagbutbut nimo nga nang sputing manggani kay ka kung janitor ka dire. Putang shit, tubagon din ato na. Moingon dayon kaniya og end of shift naman gud nagulap mo nang gani ako ilis ako, puro manata, patsuy-tsuy na kay uli naman ta dito, may nalang ba, tsuy pud ta mulis balay, ta manimahong CR. Ingana ra kadali guys, putang shit, imura ng atigo guhat, makalusot ka buang. Dayon guys, mauli ka, naisulod pantig bras imong bahay na imong bag, putang shit, lisod kay na, pero naisolusyon na, no? Tubag! So iniguli ni mo dito guys, muta na mo, gidi mo sawag. Oh, nalagay panty og bras imong bag, kang kinsa man eh. Putang shit! Tubag na yung kating ka padugay-dugay. Amtig na kagtubag. Muingon din ka dito o. Para imo magudalab. Oh, anong baho naman eh. Mura man yung sinuotan. Ay nabuang dili pa ka masakpan na. Tubag lang. Ingan niya oh. Love ka nang ukay-ukay manggod na. Mau nang ingana gina siya baho. Ukay-ukay ba? Sa gawas manggod na. Sinuotan na gina. Oh, uwat na yung dali na ngayon. Guys, nato na. Putang shit. Inanaura na ito na pagtubag. Talira kayo, ako'y pinakaisog, buwang dilit na mahadlok nila guys, buwang sila'y magpa-under na to, kita'y gaya, buwang naman siya. So natubag raban ako yung pangutangan na dira, lab, nagbuwang, huwag na may tabog, lab, mag yung pagbantay-bantay, ginako kay na, isog rabagay ko, kabalo na ka. So kung kinsa itong ganang pamangutangan, comment lang dira sa ubos, kito bago na una, buwang talira kayo na, panubago na, kung sa YouTube ka naglantaw, wala comment dira. Kung sa Facebook ka naglantaw, comment yapon dira, kito bago yapon ginako dira, buwang. So ganahan man nga video guys, agin mo kalimot sa pag-like, share, ug subscribe na lang guys para
pirmi ta upload para daghan sa pumaling nga buang. Share na lang budla para makita po ng uban ba basta matambagan na itong maginagmay ba. So guys, mura gid to guys, putang shit, mura to goodbye.